Praise the Lord. Dalay ko na itong nga Diyos ng kagabion mga ison. Ano na sa bako, ng kagabion ng ubad ng kaninyo sa pupila kagutlo. Kini inyohang ison si Brother Dandan de la Serna. Puguti nga makikinabi kaninyo sa pipila kagutlo ng kagabion. O gayang usab nako ang matag-usang nga muunong kanako ingon nga kita magahisgot sa pulong sa Dios. Tungod kay ang pulong sa Dios mao kana ang kalad-on sa atong kalag. Tungod kay mao kana ang nagahatag kanato sa kinabuhi. Kay mao kana ang Dios. Matod pa ni San Juan 1 nga sa sinugdan mo ang pulong ug ang pulong uban sa Dios. O Dios ang pulong. So ang atong gisgutan karon mo ang pulong. So ang pulong nga mo kana ang Dios nga mao kana ang naghatag kanato sa kinabuhi. Tungod kay ang Dios karon dili man makita og walay nakakita sa Dios. Tungod kay ang Dios espiritu. So gikinahanglan lang nato nga kita magtuo og magadawat sa iyang tulong. Ingon nga maoy atong tulumanon og sulundon nga angay natong pagabuhaton. Mga igsoon ko ng kagabion, ani ato sa kita magatuon og magasisgod sa pulong sa Dios. Kagabi kanya niagi nangaging mga gabi. Nagaisgod kita may tungod sa mga sayop nga atong gisunod o gibuhat nga walay pagsusi o wala nato dili nato makita sa balaang kasulatan. Nagaisgot kita niya na may tungod sa paghalad sa bata or child dedication o sa laing term mo ang christening. So atong nasayran mga igsoon nga kana wala masibo sa Biblia o walay kamatuoran gikan usab sa Biblia nga ang bata sa diyang igaanak mahimugso ang bata sa pila ka adlaw or pila ka bulan na ihalad ang bata ingon nga maoy atong obligasyon nga atong itugyan nito sa Dios nga moy atong buluhaton ingon nga mga Kristiyano apan subo lang pamalandungon mga igsoon tungod kay kung atong susihon ang Biblia wala gyoy makita sa Biblia nga ang bata sa diyang atong ihalad atong dalon sa pagbalik nga diha ni ana ngadto si Ginoong Hesus gihalad apan siya dito nagtuyo sa templo ug siya nag-alagad gayon og ang iyang pagkahinalad maoy halad nga inihaw nga maoy lukat sa tanang sala nga nagatuo og nagasalig kaniya. Mao sab kini mga igsoon si Samuel sa dihan si Samuel gihatag wala gihatag kay maoy gisaad niya sa iyang inahan niya kung mahimuhatagan siya og anak iya kining ihatag ngadto sa Dios og si Samuel hantod sa iyang kamatayon siya nagtuyo sa templo. Mao ni mga igsoon nga sa atong gibuhat og bisan pa si Isaac sa diyang gipangayo sa Dios dito kang Abraham nga ihatag o ihalad ang imong bugtong anak nga pinalangga. Umadto ka sa Carmelo o ihalad, maghimo ka dito kalaran o ihalad ang imong anak. Si Abraham wala gayud mga igsoon magduha-duha. Og sa atong masayran nga siya gisukod sa Dios kun unsa ka mahinadlokon si Abraham sa Dios. Og nakita siya sa Dios tungod kay sa diyang iya nang gigapos ang iyang anak og gibutang sa halaran kay ihalad malagi og sa diyang iya nang gibakyaw ang iyang kamot nga nagtupot sa punyal gibadlong siya sa manulunda sa Dios og iyang nahimo nga
giilisan ang iyang gipulihan ang iyang anak sa karnero nga dito ka sa kasupinitan nasabod ang iyang sungay. So mo kana mga igsoon, og ang atong mga anak nga sa atong kapanahonan atong dalon dito sa balay tigumanan, unya atong ihalad. Pinasikad pa sa daghang, pinasumbay pa og taliwala sa mga saksi. Og ang witness niya na mga igsoon mo kana ang gitawag kanato og sponsor or ninang ug ninong nga walay mabasa sa Biblia nga adunay ninang ug ninong nga magsaksi sa dihang ang bata igahalad. Og ang pulong halad kinahanglan pagapatyon sama sa buhaton unta ni Abraham ngadto siyang anak nga si Isaac nga iyang pagapatyon og iula ang dugo tungod kay ang sacrifice mao kana ang pagapatyon og iula ang dugo. Mao na nga mao sab katoy buhaton unta ni Abraham. Og ari ta sa laing term nga mao ang christening. Ang christening is the ceremony of baptism or baptizing and naming that child. So wala gyapon subay sa Biblia ug wala gyapon masibo nga naman tungod kay ang bata kinahanglan pagabautismo ang diha sa may pangidaron na nga aduna siya'y pagtuo. Makamao na siyang makasabot o kamao siyang mutuo. Mao na nga ang Biblia nagaingon nga ang mutuo ug magpabautismo maluwas apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. Mao ni nga ang gibuhat sa ato sa kanang gitawag og bunyag or christening reverse or opposite sa naisulat kay ang bata nga bunyagan wala siya'y alamag or wala pa siya'y buot. Og ang bata nga gibunyagan aduna nay ngalandan apan ang meaning sa christening mo kana ang pagbautismo o paghatag kaniya sa ngalan. So sukwahi mga igsoon plus ana apay gitawag og ninang ninong. In English term mo ang godparent or godfather o godmother. So wala naghimo ka lang og Dios naggipalig-unan pa nimo Dios ang imong paghalad. So wala gayud ikaw makabuhat sa sibo sa kabubuton sa Dios. Ngano? Tungod kay ang Dios hugot gayud nga nagingon nga dili ka magbaton og lain nga Dios gawas kanako. So imong yatagan og Dios ano babae og lalaki nga imong gihimong ginikanan nga kun ikaw mawala muhulip sa imong katungdanan. Mao ni mga igsoon nga dunay daghang sayop sa atong pagbuhat apan ang nagiingon sa Biblia nga gihatagan kita og kaalam. Kanang kaalam nga gikan sa kahitasan. Unsang kaalam nga gikan sa kahitasan? Putli una sa tanan. Buot pasabot maminaw katarong malumo, maminaw katarungan. Buot pasabot maminaw siya sa pulong og mudawat. Og mapinabsanon. Nga mao kini mga igsoon nga kinahanglan nga sa atong pagbuhat walay kabatok tungod kay putli siya. Mao ni nga sa atong pagbuhat sa ingon wala kita may sibo diha sa kaalam nga gikan sa kahitasan kundi naggagikan ang atong kaalam tungod sa atong nakita og nasunod. Mao ni mga igsoon nga kita nagahimo og nagabuhat dili pinasikad sa Biblia kundi pinasikad sa atong nasunod sa atong mga ginikanan. Mao ni nga nagingon ang si Ginoong Hesus
Diya sa Marcos 7:7. Nga kawang lamang ang inyong pagsimbang nga kanako. Sanglit sa inyong pagpanudlo gipakadoktrina ninyo ang mga kalagdaan nga hinimog tao. So kana siya nga kalagdaan nga hinimog tao dili gikan nga katudloanan sa Dios, kundi gikan sa tao. Og ang Santiago 3:15 nagingon nga ang maong kaalam dili gikan sa kahitasan, kundi tawhanon, yutan-on og yawanon. Og ang imong tumong sa pagbuhat mao ang Dios mo akseptar sa imong pagbuhat apan dili di ay madawat sa Dios. Kay ngano ang imong gisunod nga maong imong gibuhat nga mao ang mugna sa hunahuna sa tao. Tungod kay kalagdaan nga nimong tao. Mao kini mga igsoon nga dili madawat sa Dios. Nga naman tungod kay ang tawhanon pamaagi sa tao yutan-on dinhi yutan-on ug kalibutanon mao kana ang yawanon, ug ang yawanon contradict sa pagka-Dios no. So ang imong nahimo, ang imong gipasidunggan mo ang yawan, dili ang Dios. So sakit na siya pamalandungon alang sa matag usa nga sa kinasing-kasing imong gibuhat ingon nga imong gipasidunggan ang Dios uban sa pagpasalamat. Nga mao kana ang imong gikinahanglan nga maoy imong pagabuhaton aron may mayan mo ang Dios apan sa sayop nga pamaagi. Adunay sakto nga tumong apan sayop nga pamaagi og dili gayud kana mahimong mainsakto. Mao ni nga sa atong pagtudlo si Ginoong Hesus naghimo og panagingnan. Sa atong angay natong pagabuhaton si Ginoong Hesus gihatagan kitag ehemplo. Sa diya gibadlong pa siya sa mga tinun-an nga ang mga bata nga dili angay paduolon ngadto sa Ginoo. Apan niingon si Ginoong Hesus, paduula kanako ang mga kabataan kay ang gingharian sa langit ila. So mao kini ang iyang gingon nga kinahanglan nga ang mga bata pagatapin-an og iampo sila. O sa diyang iyang gitapin-an og iampo og ang mga bata iyang gipanalanginan. But pasabot adunay blessing. Dili halad, dili bunyag, kundi child blessing. Ang gibuhat ni Ginoong Hesus mao kana ang child blessing. Giiyang gipanalanginan ang mga bata. Mao kana ang biblikal nga pamaagi sa maong buluhaton nga sa ato pa child dedication. Og sa atong pagbuhat kita naghimog limbong atubangan sa Dios og naghimog dakong sayop atubangan sa Dios. Kay ngano ang limbong dili iya sa Dios kundi dili iya sa yawa. Kay ang yawa usa ka limbungan. Mao kada ang giingon nga dunay mga malipat-lipatong kaugdahan sa yawa. Malipat-lipatong kaugdahan sa yawa. So gikinahanglan nato ang langit nun nga kaalam nga mao ang putli nga kaalam nga gikan sa Dios. So nagahisgot to sab kita mga igsoon. Usa kini ka recap sa ato ang nahisgutan. Kay aron dili nato kini malimtan kun dili mahipatik kini sa atong una og sa kasing-kasing. Kay mao kini ang pinaka-importante alang kanato nga masayod kita sa kamatuoran og angay ba nato kining pagabuhaton og dili. So gikinahanglan kini nato nga ato kining masayran. Kay mao kana ang kamatuoran nagaingon din sa Juan 8:32 magahatag kanimo kagawasan. So kung sayop ang imong gibuhat dili gyud na siya mahimong matarong. Kung dili matarong ang imong gibuhat kana daotan sa atubangan sa Dios. So ang imong gibuhat nga dili matarong nga may tumong ka nga ang Dios imong maymaya apan sa sayop nga pamaagi daotan ka atubangan sa Dios. Mao ni nga ato himuon kini nga matarong. So ato kanang gibuhat.
So nagahisgot kita mahitungod sa tao nga mamatay, nga ato kining gikin sa ehemplo nga pinakaubos og kahimtang sa tao nga ang gipakita sa mga Kristohanon o sa early church nga gipakita una ni Ginoong Hesus og gihimong ehemplo sa iyang kamatayon. Wala ni siya pa og bae o gipangayo siya ni Jose nga iyang tinun-an o dito kang Pilato og gilubong siya niyo si uban ni Nicodemo. Wala pa og mae, wala ibutang sa lungon, gilimen kay mao man kani customary nila, gilimen sa lino og gitambuhan lang sa duha ka Maria. Mao ni nga usa ka ehemplo si Juan Bautista sa dihang gipangayo ni Salome sa hari ang iyang ulo sa kondisyon nga musayaw nga entertain siya sa mga bisita ni dinapit ni Herodes. Gihatag ni Herodes ang ulo ni Juan Bautista. Mao nga nahimong namatay si Juan Bautista og sa pagkadungog sa iyang mga tinunan, gihipos ang lawas ni Juan Bautista o gilubong. Wala na magpahibalo sa iyang mga ginikanan o mga igsoon, siyang pamilya. Si Ananias o si Safira, ingon gyapon sa dihang nagapangmakak siya sa iyang mga saad sa Dios diya sa iyang bulaton. Human nga iyang gipanaad ang iyang halin sa iyang kabtangan niya yung baligya aron itabang diya sa bulaton sa pagsangyaw sa maayong baligya. Wala niya tumana og sa diyang gisukmatan siya ni Apostol Pedro, diha gipatay sila sa Dios. Sa diyang nangamatay sila, gikuha sila sa mga katawan, gilubong sila, wala na mahibalo ang ilang pamilya. Ingon usab si Esteban. So, ingon niya na ang pinaka-praktikal nga pamaagi. Sa atong kapanahonan karon kinahanglan kita nga musubay sa atong balaod. Nga kinahanglan nga kung nay dunay mamatay, ipa-examine. Sa diyang nay ma-examine sa doktor, mo issue ang doktor og death certificate. Dili na pagmaan o walay kwarta nga naman. Sa ako nang gikaingon, kung imong ipanundog sa uban nga adunay kwartang ikagasto, duha ang malubong. Ang namatay ilubong o ikaw nga may nagtungdan, malubong usab ikaw sa utang. Mo ni nga diha anaa ang sala kung kita magpakaana. So kung naa kay daghang kwarta, da maka-afford ka anong dili nimo hatagan og maayong pagtagad sa katapusang gutlo nga makita nimo ang imong mahal sa kinabuhi nga siya anaa dayon imong ibalubong uban sa mga katawhan niya imong ginapit. Mao ni nga sa uban mga igsoon, imbes kay tabangan pa, wala na. Nagaingon si Ginoong Hesus, walay tabang anuman sa bisan dito sa pagkamatay sa kong ugangan, dili maingon ang presidentes dayong di raban ni sila mukuan ang kay kinahanglan ra gyud sila og mukaon gyud dayon ihatod ang patay. So nag-ihaw ubaboy, bot pasabot, nagpista ka, nagpakaon ka. Mao na nga mo'y usa ka dako nga problema. Imbes kay ang natungdan at tabangan mao pahinon ni po Dios nga mupakaon sa mga tao nga muhatod mo uban sa atod sa paglubong. Pero sa Biblia wala na siya mga igsoon. Mao ni nga sa pinaka-basic nga atong pagabuhaton o sa pinakasayon, ingon na ni ana ang kasimple og bosab kini ang atong gisdutan kagabi og sa nangaging gabi mga igsoon nga mao ang tinuod nga nagsugo.
unsa ang pagsimba. Nganong kinahanglan man kita nga mosimba, ug unsa may puma sa tawo nga mosimba, ug dili ang pag-adto sa simbahan mauna ang pagsimba. Kay ang tao makahimo sa pagsimba sa bisan asang dapit o sa bisan unsang oras. Kung asa siya na pwede siya, pero matod pa sa dili tanang dapit. Hinoon doon apod, pero masangpit nimo ang Dios bisan asa tanang dapit. Kay matod pa sa og mo tuwa ka sugalan dili ka anak sa Dios kung tuwa ka sugalan. Kung tuwa ka sa diskuhan dili ka anak sa Dios kung tuwa ka sa diskuhan. Kung tuwa ka sa mga kahilayan, dili ka anak sa Dios kung tuwa ka sa kahilayan. Ang giingon ni ana nga ikaw makasimba ka sa Dios sa bisan asang dapit tungod kay ikaw anak sa Dios. Og nasayod ko sa anak sa Dios nga dili gayud mo adto ni anang tanang buhat sa pagpatuyan. So bahala ka sa imong trabaho, adto ka sa imong biyahe, ana ka sa imong panimalay, bisan asa ka nga ikaw anak ug alagad sa Dios, makahimo ka sa pagsangpit ug sa pagsimba sa Dios. Mo na nga kung magahisgot kita og atong simbahan, ara wala mas sakto ang pag-term ng atong simbahan mo simba, pero ang gibuhat mo gihapon sayop gihapon kay wala makahimo sa pagsimba sa Dios. Na ang pagdayeg, na ang pagpaminaw sa pulong, na ang pagtuon sa pulong sa Dios, na ang pagdinasigay apan wala ang pagsimba. Nga naman, unsa man day ang magasimba, mao kana ang pagyukbo nimo diya sa presensya sa Dios. Kay mao kana ang giingon ni Apostol Pablo nga siya kita magahalad sa atong buhi nga Dios og ginangpunon, halad niya ng puno. Mao ni nga mga igsoon gikinahanglan kada kanato karon. Kay ngano, nagahimo lang ta nga wala tay kasiguruhan. Mura ta ana og naglakaw nga way tumong. Kinahanglan nga dunat tay nagingon siya Apostol Pablo, wa ako magsumbag nga nagbati-bati sumbag nga nagsumbag og hangin. Doon nagi puntarya. So maghimo tag panimbahon magbuhat tas pagsimba niya, wala ta makahimos pagsimba, wala ta anak, walay kwenta. Mo ni mga igsoon nga kinahanglan nga masabtan sa matag usa kay muklaim ra bagyud ta nga diya sa Ginoo, ha, magmadagayaon diya siya buluhaton kay sa nasayran ang atong pangabudlay dili makawang. Unsay dili makawang? Nga kawang man kung dili nimo sintro ang imong tumong diya sa imong pag-alaga. Kay kung sayop ang imong pamaagi, di man ginainsakto atubang sa Dios. Mao ni mga igsoon nga gikinahanglan gyud ni siya nato nga atong ipasibo sa pulong sa Dios. Kay kung dili nimo ipasibo sa pulong sa Dios, naghimo lang kag imong kaugalingon. So, nag-ingon ang Biblia, giningon sa Ginoong Hesus, kawang ang imong pagsimba ngadto kaniya. Ngano, wa gani ka mahimo, di gyud niyo kawang kay wa man gyud ka kahimo sa pagsimba. Kaya ang imong expectation sa once ka makaadto nakasimbahan matag Domingo, nakahimo ka na sa pagsimba, wala. Tungod kay kapila na ko nakahimo og observation sa mga kaiglesiyahan nga naghimo og panimbahon, wala gyud sila makahimo sa pagsimba. Dunay pipila. Pero kasaganan wala yun. Ngano man, kay gitawag ka na siya og minoring the major og majoring and majoring the minor. Ngano man, ang ilang gipakadak-an mo ang pagdayo. Wala na ipagtuon tungod kay ang ilang yatagan ang praise and worship. Napag-worship, pero ang hitabo puro lang praise. Disco concert, may mga disco concert. Ngano man, halos iwahin ka ng mga bangko kay magsayang. Magdaig sa Ginoo. Imong supayon mga igsoon, dili ka na mooy kahimutan sa Diyos. Nga naman. Matod pa sa definition sa usa sa naghatag definition na among director.
Nga nagayon siya nga dance. Dance is a vertical sexual intercourse pardoned by music. So mo tinuod yun na mga ison nga vertical sexual intercourse. Nga naman, tungod kay og adto kas disco, adto kas bailip, gapos-gapos man ka. Libre. Og ari kas disco, lambada, spaghetti pababa. Muna nga wala. Og kana na ang maong mga buhat ang kantaray na usog, pero ang pagbuhat sa sayaw walay kalainan. Doon na pa'y mutsatsa. Mo ni mga igsoon gihimong entertainment ang pulong sa Dios. Unya nag-ingon ang 1 Corinto 4:20 nga ang gingarian sa Dios dili hinimog palabas. Unsay but palabas? Unsay but pasabot? Ang palabas is show. Entertainment. Dili hinimog palabas. Kung dili hinimo sa gahom. So asa man ang gahom niya? Mo na nga wala gyud na siya mahinsakto ug wala may sibo sa Biblia. Mo ni nga ning kagabion mga igsoon magaisgot na sab kita sa dugang niini. Apan sa dili pa magabasa una kita sa ato ang key verse og tapos niya ni magamit. Kaduhang Timoteo Kapitulo 2 versikulo 15 nga nasulat, paningkamuti pag-ayo ang pagpakita sa imong kaugalingon sa tubangan sa Dios, ingon nga iyang nahimutan, usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Amen. Ito ka magampo ta mga igsoon, dalaygon ka man sa ulay katapusan, Ginoo salamat din sa gabion sa imong gugma ug kaayo sa grasya ug panalangin niyang gibubo sa pag-usa kanamo sa tibok adlaw nga din ikaw maha nagapanalangin ug gagawban kanamo magagiya nga din ikaw ang Dios nga mong galagaran nga buhi nga magtag-iya sa tanang butang ug masusuplay sa tanang butang. Ginoo salamat din kagabion nga ikaw nagauban kanamo karon og nagahatag na usab kanamo opportunity nga kami magahisgot sa imong ngalan ug ang imong pulong Ginoo nga among paghisgutan mikatap ngadto sa bisan asang direksyon nga maabot ni ining maong live streaming Ginoo. Ikaw magapanalangin sa bisan kinsa nga magatan-aw og magmadinawaton sa imong pulong uban sa pagsabot uban sa pagbuhat Lord nga din ikaw gayud himog milagro og magapanlihok diya sa ilang kasing-kasing amahan uban sa pagsabot sa imong pulong nga ikaw ang Dios nga among galagaran buhi ug matarong nga din ikaw gayud ang nagahatag kanamo sa kinabuhi nga kini ang gitinguha sa kadaghanan og ikaw amahan ang magatudlo ug magapadayag sa imong dalan ingon nga ikaw ang dalan diya sa kinabuhi nga walay katapusan. Lord, ipadangat sa matag usa kanamo karon ang imong gahom. Salamat Ginoo nga ikaw magapamulong dinhi sa matag usa kanamo. Ingon nga ikaw ang among sentro sa among paghisgot dinhi. Salamat Ginoo, dalaygon ka sa ulit sa Jesus. Amen. So mga igsoon, padayon kita nga sa atong gihisgutan nga pagsimba. Nga ang pagsimba mga igsoon sa ato nang gikahisgutan kagabi sa kanya niyaging gabi mo kana ang paghatag og dakong respeto ug adunay dakong paghatag og tahod diha sa imong Dios. So dunay daghang nangutana asa man day mas dako? Asa man day mas importante? Ang pagdayeg o ang pagsimba? So, kung imo na siyang kwintahon mga igsoon, o imo na siyang sabton, nga naman, tungod kay nakita sa mga katawhan karon, mas dako og konsumo sa oras sa panahon nga magtigom ang mga pagdayeg kaysa uban nga mga buluhaton. Ang mga pagdayeg mo konsumo og 1 ka oras, 2 ka oras.
Pinaagi sa pagsayo-sayo kanta mga pagdayeg sa Dios. Uban sa nagamando, ngayon kung nagamando mga igsoon nga tao, tungod kay doon na may song leader, na may praise and worship leader. Kung unsay isulti o unsay i-command sa maong leader, musunod ang mga audience. So, ang nagbuot niya na tao mga igsoon, dili ang Dios. Tao ang nagbuot. So, ang giingon sa Santiago, tawhanon, yutan-on, yawan-on. Sakit. O di na maayo paminawon sa matag usap, pero mo'y kamatuoran. Nga bisan pagani si Haring David sa dihang ang arka sa tugon, nga gibutan dito sa syudad niya, nga gikan sa panimalay ni Obed-Edom, kaysa dihang nakita ni Haring David nga dito gibilin ang arka sa tugon, ang pamilya ni Obed-Edom gipanalangina. Og siya iyang gidala, iya gikuha ang maong arka sa tugon og gidala ngadto sa syudad. Og siya naggalipay sa labihan pagkalipay, ni sayaw siya uban sa pagdaig sa Dios. Pero wa siya butig tao. Wa siya tudloy tao. Mo kadto sa iyang kalipay nga ang arka sa tugon nayabot ngadto sa iyang panimalay. Mo ni mga igsoon, dili sama sa mga pagdayeg sulod sa balay tigumanan nga ang mga pagdayeg binutan sa usa ka tawo or pipila ka tawo nga nahi-address sa praise and worship. So kung imong tan-awon puro lang praise walay worship, so usa ka pamaaging litag alang sa usa ka tawo, litag nga naman tungod kay walay worship o binutan sa usa ka tawo nga nagmaoy nag-lead sa maong pagdayeg. Wala dili ang espiritu mo'y nagtudlo nga mo'y nanguna nga mo'y diktar nga mo'y pag-awiton ang siya pagdayegon nayaon. Dili mga igsoon, kundi ang song leader or praise and worship leader. So diya lang nga punto mga igsoon sayop na. So dahil doon na nangutana, asa man day mas importante ang praise or ang worship? Asa man day pinakadako ana nila? So ako magitubag ko mga igsoon, mas dako ang worship. Gani ang yawa na ninguha siya nga musimba si Ginoong niya aron ipakita niya nga siya labaw sa iyang magubuhat. Pero wa siya magmalampos. Nga naman, ang pagsimba mo kana ang pagyukbo sumala sa ato ang gibasa kagabi. Umari ka mo simbahon nato og yukbuan ta siya. Managluhod kita siya nga tubangan nga atong magbuot. Iyon ni ana ang pagsimba. Sa Daniel, manghapa ang tanang musimba. Sa pinadayag, ang tanang manulunda nga nag-alirong diya sa iyang trono, muha pa aron sa pagsimba sa Dios. Walay pagdayeg. Mo ni mga igsoon nga nabilong ang maong mga bulaton, nabilong diya siya. Igo siya sa pagka-istorya nga minoring the major, majoring the minor. Kaya ang pulong sa Dios nagaauhag sa matag usa. Umari ka mo, o pagtuon ka mo, gikan ka nako. But pasabot kinahanglan nga kita magatuon diya sa iyang pulong. So asa may pagtuon diya sa iyang pulong nga gikuha naman, giwala ang pagtuon sa iyang pulong, giilisan sa mga pagdayeg, gipulian sa mga pagdayeg. Nga naman tungod kay nindot lagi naapay gitawag og sanctuary of praise. So, sanctuaryo sa mga pagdaig. Dili na pagsimba. Unya, kung magpangutanuan sa mo, paingon, musimba sa mi. Dis amang mugikan, gikan mi ni simba. Ang pangutana, nakahimo ka ba sa pagsimba? Sama sa gideclare sa Biblia. Nga bisan pagani si Cornelio sa pag-ambot ni Apostol Pedro sa iyang pultahan, miha pa siya ni simba. Gibadlong si Cornelio ni Apostol Pedro. Tao ra ko, di pwede simbahon nimo.
ang angay simbahon ang Dios. Mao ka ng declaration sa Dios ni Ginoong sa Yahwa sa Satanas nga mo'y ni attempt niya sa pagtintal. Mo ni nga daghang sayop nga mga buhat nga buhat nato sa atong kapanahonan karon nga wala mahisibo sa balaang kasulatan. Nga naman tungod kay nagagadta sa atong kaybalo, katong kaalam og nagasagad pud kita sa atong nakita og sa atong nasulod. Apan gideclare na daan ni Ginoong Hesus, kanos apan na gideclare niya, gawang lamang ang inyong pagsimba nga rikanay. Nga naman sa ilang pagpanudlo, gipakadoktrina nila ang mga kalagdaan hinimugtaw. Kanang mga kalagdaan nga hinimugtaw, bisan unsang kalagdaan nga mugna sa una-una sa tao. Labi na maghingog mag-organize sa mga tao nga mga pinili. Nga dunay potential sa kinabuhi nga angay organization. How about sa mga dili potential nga mga tao? Perting luya. O niya, ang gitawag raw sa Diyos kay dili katong mga kwartahan. Dili katong mga dato. Gipili sa Diyos ang mga kabus. Pero amoy gi-organize ang katong dunay kaya. Kay dunay potential. For what? Ha? For what? Para sa pasigarbo or para for making money? Ha? Mo ni mga igsoon mo nay gikinahanglan natong masayran. Kung dunay mga buhat sa ingon ni ana diri sulod sa iglesia, tataw og klaro nga dili kana iya sa Dios kun dili iya kana sa tao. Kun iya sa tao, dinhira na nining yutaa og alang kana sa mga buhat nga yawan. Mo'y giingon sa Santiago. Muni nga gikinahanglan nato ng masayran mga igsoon. Kung aduna may mga tao nga nagbuhat sa ingon ni ana, kamo nay muhukom, kamo nay mutugkad kung unsang klase ang maong buhat. Ug inyong ipasubay diri sa pulong sa Dios. Ha? Si Ginoong Hesus mo'y atong pattern, dili ang atong pattern mo'y atong pangulo. Pangulo sa atong unsa nga pangulo sa atong grupo, sa atong relihiyon, sa unsa nga kuan. Wala tay presidente sa atong kapagtuo mga igsoon. Klaro lang nga pagka-istorya, wala tay presidente. Ang atong pangulo mao si Ginoong Hesus. Period na siya. Kay kung maghimo kag pangulo nga tao, imong mo'y giingon sa Santiago, sa Samuel, nga ang mga ansyano sa Israel na nagtigom og niadto sila kang Samuel. Og mihangyo, misturya sila, midiman sila ni Samuel nga hatagi kami pangulo sama sa ubang nasod. Kay gusto kami pangulo nga mga managhukom kanamo. Og si Samuel nagampo sa Dios. Og ang Dios mipadayag kaniya, himua ang ilang gipangayo Samuel. Kay ako nga ilang pangulo, ilang gi-reject og nangita sila pangulo nga sama nila na tao. Kung imong sabton kana mga igsoon, kinsa may imong alagaron? Ang pangulo nga tao ug ang pangulo nga Dios. Nag-ingon ang Biblia, ang tao dili makaalagad sa duha ka agalon. Og ang tao subject sa pagkayawanon. Kung magalagad kag Dios, Dios gayud ang imong galagaran og dili mahimong dautan. Mao kanay naas imong una ibutang sa imong una kasing-kasing. Kay luoy kayo ang magasunod sa tao nga ang tao subject sa tanang kasaypanan. Pero kung magsunod ka sa pulong sa Dios, pinaagi
magsunod ka ni Ginoong Hesus, pinaagi siyang pulong. Dunay muhatag og pagtudlo kanimo. Dunay muhatag sa pagkoreksyon kanimo. Dunay muhatag sa pagmatuto og pagbadlong kanimo. Unsa ang gihatagan na pagtahas? Ang pulong sa Dios. Ang tibuok kasulatan gituga nga may unsay giyon sa pagkaistorya, may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpanulid, alang sa pagpamadlong, alang sa pagmatuto, aron ang tao sa Dios mamahingpit og mas nangkapan, magamit sa tanang maayong buluhaton, dili magamit sa iyang kaugalingong diskarte. Dili magamit siyang kaugalingong diskarte. Diskarte is kalibutanon nga pulong kana. Diskarte iya kana sa mga kana nga pulong mga ison gikan kana sa mga tawo nga bugoy, mga tawo nga hasli, mga tawo bunguton, ug sa kinalibutanon pa mga bunguton, maro. Mo mga pinulungan ni anak mga ison. Pero kung ingon ana ang pamaagi sa inyong pagpangalagad, nagaingon si Ginoong Hesus mismo, kawang lamang ang inyong pagsimba diri kanako. Kaya nga naman, mo'y inyong giatagag importansya, mo'y inyong giatagag pagtagad ang mga kalagdaan nga inimong tao. Muna nga gikinahanglan nato atong hatagan og dakong pagtagad ang pulong sa Dios. Kung ikaw naninguha og kaluwasan sa imong kalag, kung ikaw naninguha nga makaangkon sa saad sa Dios, iwakli ang tanan. Nag-ingon ang Hebreanon, tutok lamang kang Hesus. Nga bisan pang ingon kamabagang panganod sa mga saksi, o ang sala nga nagalikos pag-ipit ka na to, dalaganon ta nga malotayon. May giingon sa Hebreanon nga magatutok lamang kang Hesus, nga mao ang mag-ugmad ug maghihingpit sa imong pagtuo. Dili tao, ang Dios mo tutukan, ang Dios mo isundan. Nagahatag na siya ihemplo. Siya ang dalan, kamatuuran ug kinabuhi. Wala na bisan kinsa, wala na lain pa. That's why nayon siya kawang ang inyong pagsimba dahil ka na kalagdaan kinimog tao. Why? Tungod sa garbo. Nag-ingon ang unuhuan, 15. Ayaw higugmaa ang butang sa kalibutan ni ayaw higuman yung kalibutan ni ang mga butang sa kalibutan. Kaya ang naigugma sa kalibutan, ang gugma samahan wala diya kadi. Unsa ang mga butang sa kalibutan? Pangibog sa mata, pangibog sa unod, o ang pagpagarbo sa kinabuhi. Kana garbo sa kinabuhi. Wala mabasa sa Biblia kaningunan. Mo ni mga igsoon, kung ang imong pagsunod, ang imong grupo mo'y imong gihimong gingharian, ang pangutana dili ka Kristiyano. Unsa man day ka? Kung dili ka Kristiyano, unsa man day ka? Relihiyoso ka. Ngano man, kay ang imong gihimong gingharian mo ang imong relihiyon. Nganong yung naingon, makaingon man ka na, brad? Tungod kay ang imong relihiyon adunay hari. Dili ang Dios mo'y naghari. Tao mo'y naghari. Og mao'y imong gitadapigan ang imong relihiyon. Og mo'y imong gipasigarbo ang imong relihiyon. Ha? Imong gireject ang imong Dios. Nga naman, tungod kay anaa ang garbo sa kinabuhi. Anaa ang kaibog sa unod. Pangibog sa unod. Nga naman, kinsa may di ganahan o posisyon. Ha? Tawgon ka o halangdon. Halangdon ha? Mao na nga, mao ni mga igsoon,
nga sa atong natun-an sa nangagi nga adunay mga tawo nga niyot sa pagsulod, ha, nga nagatudlo o nagapadapat sa hiniwi, ha, nga paagis sa pagpadapat sa grasya sa Dios. Hiniwi og matod pa ni Apostol Pablo sa buhat, diha ra kaninyo adunay manungha nga mga tawo nga mga taong ingon ta mga traidor nga dili walay kaluoy sa mga panon. Nagapahisalaag. Unsa ang pagpahisalaag? Mao ang pagsultig mga binalitad, pasabot ang maayong pulong sa Dios iyang gilubag. Nga naman, tungod sa iyang kagalingon. Matod pa ni Apostol Pedro, tungod sa pagpatuyang sa ilang kagalingong pangibog. Mao ni mga igsoon karon, nga nahimo kining ingon aning mga buluhaton tungod sa mga tao nga nagmugna og nagpasunod sa mga buluhaton nga adunay maayong tumong apan sayop nga pamaagi. Mao ni angay natong ang malinggat kita niini tungod kay ang atong pagpangalagad doon na kita'y insaktong tumong. Dili sa pagpasikat ngano dili man kini ang gingarian sa Dios, dili man hinimo og pasundayag, dili man pasundayag, dili man palabas, dili man entertainment. Nag-isgot bitaw ta niagi atong mga niagi nga doon ay mga shout out pag-greet kay shout out. What is shout out? Mag-ingon ang Biblia, ayaw ka mo pagpahiyon sa kalibutan. Nga naman, ang mga butang sa kalibutan mo kana ang pangibog sa unod, pag-arbog sa kinabuhi, pangibog sa mata. Shout out, ang pulong shout out, unsa katong meaning nitong shout out? You are praising someone, unsa to? Nga ikaw nagadayeg sa usa ka tawo taliwala sa daghan. Mo ka ng shout out. O ano sa kana mahimo ang shout out? Pinaagi sa broadcast. What is broadcast? Sama ni ini. Broadcast nga doon na niabot ang imong pag-broadcast sa bisan asang direksyon. Mulok ko pa, labi na sa Facebook. Mulok ko intero na kalibutan. Shout out. Naggamit kag pulong shout out na wala ka masayod kung unsay kalugan. Mao ang pagbuhat sa Dios sa tao. Ang purpose niya na mo ang pagbukyag o pagdayeg kaniya. Apan ikaw nagpadayeg ka. Shout out mi diri pastor. Shout out mi diri Brad. Wala na sa Biblia. Ngano? Instead nga ang magbubuhat mo gingon sa Roma una. Ang magbubuhat mo ay pagadaygon na unsa ba ang binuhat naman ng gidayeg nga tungod sa shout out. Mao na mga igsoon sa atong pagpangalagad, gikinahanglan karon ani anata sa hinapos nga kapanahonan. O bisan pa naay ilang giingon karon nga sa atong kapanahonan karon doon na nay bag-o nga normal. New normal. Bag-o na nga normal nga atong lahi na atong normal na to sa una. Karon new normal. Oh. Nga naman lisod nang mabalik ang kinayahan sa una sa atong panahon karon. Kay karon dili na ka pwedeng mugawas kung dili ka magmas. Oh, dili ka pwedeng mugawas kung wala kay travel pass, working pass or quarantine pass. Mao ni nga na new normal karon. So, ayaw ko ina nga maghimo na pug kaglaing pamaagi supak sa Biblia kay new normal naman ta. Ang tanang sukwahit sa Biblia iyas tao. Ang tanang buhat sa tao nga wala maisip sa Biblia iya sa tawahanon nga yutan-on nga pamaagi.
Og ang tanang yutan-on og tawhanon nga pamaagi iya ka na siyawan-on. Antay iya ang nagmugna na ang yawa. Ang imong gipasidunggan niya na mong yawa. Mao ni nga bisan sa atong kinabuhi mga igsoon. Daghan kay ta og angay nga paghahatagan og pagdagad sa atong kinabuhi. Yan. Tungod kay mao kana ang atong gipaningkamutan nga kitang tanan mahimong mahimpit. Ang bugtong makahimo lang sa paghingpit nato mo ang Dios. Pinaagi sa iyang pulong. Kay mao kini ang gituga aron sa paghatag kanato niini. Aron sa pagpamadlong, pagpanulit, pagmatudlo o pagmatuto. Nga pinasikad sa iyang mga pulong. So, mao ni sa kadaghanan gani karon. Ha? Halos kada adlaw pila ka tawo mag-birthday sa tibuok kalibutan. Kung imong subayon ang Biblia, mga igsoon, naghimo man tag mga buhat, kini atong gisgutan, kini mga buhat nga wala ba? Walay nindot nga resulta sa Biblia og nga nahitabo sa Biblia og sukwahe sa Biblia. Mo kanay atong dig up karon. So, unsa man di ang birthday? Ha? Mao ang pagsaulog sa adlaw nga tawhan. Pero ang birthday ana is actual birth. Mao gina siya ang dapat unta. Actual birth niya kung dunay na musok moron ang iyang birthday. Dili birth date na lang. Sige nga na. So, ang pagsaulog sa iyang adlaw. Mo ni nga kung imong hatagan ka na pinasubay sa pulong sa Dios. Kay kasagaran karon mga igsoon, dakong pasigarbo. Ang uban dayan-dayanan, ang uban hatagang manyanitahan, ang uban pasidunggan, igreet. Tungod kay kana mao ang iyang birthday. Pero kung imong subayon sa Biblia mga igsoon, ang pag-celebrate sa birthday or sa adlaw na tawhan, trahedya. Trahedya na mga igsoon. Ang mga anak ni Job namuhurot og kapangamatay tungod sa pagsaulog sa adlaw na tawhan sa anak. Sa birthday, namatay si Juan Bautista, gipunggutan og liog, gikuhang ulo, tungod nas birthday. Birthday ni Herodes. Og maong nga si propeta Jeremias mga igsoon. Nag-declare sa iyang kaugalingon, unsa ang giingon niya? Mo ni nga gikinahanglan nato Hesus nga ato kanang masayran. Kay gikinahanglan man kini nato nga may masayran yun natong kumatuura. Sa panahon sa iyang adlaw natong ningon si Jeremias, propeta Jeremias, tinunglo ang adlaw nga akong nga igipakatawhan ko. Ayaw pagpanalangini ang adlaw sa pag-anak kanako sa atong ina. Laliman ka na. Pero sa atong kapanahonan mga igsoon, arang ninduta kayo mag-celebrate ang birthday. Nga naman. Nana siya ang gitawag og pride. Doon na pa'y aho ang nadunggan niya. Og pila ko katuig karon mo'y akong gastohon. Kung nagpagidaron ko 40 anyos, amo gasto ko 40,000 sa ako ang birthday karon. Ngano adlaw na ko ron. Mo ni mga igsoon nga duna na ang pagpasigat. Mo nga kung imong hatagan og dakong pagtagat, wa gyoy
Bisan pa nga sa Genesis, sa panahon ni Paraon, sa birthday ni Paraon, ang kadtong iyahang magluluto, pangulo sa magbubuhat sa tinapay. May chief cook to. Giputol ang ulo. Gipasundayan, paggibitay ang ulo. Sa panahon sa birthday ni Paraon. Muni nga, doon ay daghang mga buluhaton. Pero sa atong kapanahonan karon wala niya tagi na itong dating pagkagan. Ano naman? Tungod kay mo kini ang atong gihimong kustumbre sa atong kinabuhi. Mo kini gihimo na to kustumbre nga miawat kita sa kustumbre sa uban. Og ang nagahatag niini mo katong mga tao nga wala mag-alagad sa Dios. Mga tao nga wadili o wala mag-ila sa Dios. Pagkaroon daghan kayo mga alagad sa Dios, nagpailag alagad sa Dios. Doon na, nga naman. Tungod kay dakong kalipay nga niabot ang iyang tuig adlaw sa iyang gikatawhan. Og doon na usay laing tuig nga nadugang siyang edad. Muna rason sa mga tao. Mauna nga, daghan kaayong mga pagbuhat nga dili sibo, walay maayong resulta sa katudloanan sa Biblia. Nga naman, tungod kay ang atong giapas nga mao nga ang atong pagbuhat makita sa tanan. So, usa ka butang nga pagpasundayan, usa ka butang nga palabas alang niya apan ikaw alagad sa Dios. Nagingon ang pulong sa Dios ang iyang gingharian dili hinimo sa palabas. Mao na kung pinilosopoon magingon ang uban di punta pa himo palabas di arita sinulod. Arita magpasulod dili na mao so. Mao ni nga sa daghan natong gisgutan pipila pa lang kini nga wala ni madiskubre sa tao o dunay daghan nga nakadiskubre niini apan wala nila tagig dakong bili alang kanila. So nagahimo pagyapon sila niya na nagpatuyang pagyapon. So wala gyapon ang Dios diyan mahimo. Nga naman tungod kay ang imong pagbuhat mugna sa tawhanong kagustuhan. Dili sa Dios nun nga kagustuhan, sa Dios nun nga tawag sa Dios nga pamaagi. Mao ni nga ang atong kinabuhi, atong ibutang sa siguro. Ang atong pagpangalagad, atong iubutang sa kasiguruhan. Nga naman, tungod kay ning atong gipuy-an karon anaa ang daghan kaayong mga makahimo sa paglumpag sa imong pagtuo. Og ato kaning ato na kining gibalik-balik nga ehemplo mga igsoon sa atong matagabi nga pagtuon ato kining gibalik-balik for how many times na gipabalik-balik na ko ni sa pagpalili sa matag usa nga adunay daghang mga alagad sa Dios nga failure tungod lang sa gagmayng mga butang. Mga failure tungod sa gagmayng butang. Mao ni nga angay na to paalinggatan. Angay na to ni hatagag dakong pagtagad alang ka na to. Kay gagmayng butang man siya apan makahimog dakong ipito. Tungod kay kana, mo kana ang gikinahanglan nato nga kitang tanan mahimong matarong atubangan sa Dios.
dili makawang ang atong pagpangabudlay. Mao kanay atong gi-after nga ang atong pagpangalagad sa Dios dili makawang. Mao bitaw nga gikinahanglan nato nga magbantay ta aron dili makawang atong buhaton ang tibuok natong katungdanan nga gihatag sa Dios. Unsay atong katungdanan? Higugma ang Dios og bantay ang iyang mga sugod. Kay mao kini ang tibuok na katungdanan sa tao. Tibuok wa gyud na siya ningog na kulangan. Tibuok yun na siya 100% perfect yun na siya. Basta tibuok. Pero imo na siyang kulangan mga igsoon. Dili na siya tibuok. Ang giingon sa Biblia, nagiingon ni Santiago, ang maong kaalam gikan sa kitasaan, putli unastan, buot pasabot, walay sambog ang atong pagpangalagad sa Dios. Pure yun na siya. Putli o pure o ang katawhan sa Dios mamahingpit, perfect pag yun. So, gikan sa tibuok nga katungdanan, giatagan kag kaalam sa Dios nga putli aron makamumat sa maong tibuok nga katungdanan tungod sa pulong sa Dios nga iyang gituga dinhi kanato aron kitang tanan mahimong hingpit. Kay nga naman, walay dili perpekto nga pagaluwason sa Dios. Ang pagaluwason sa Dios mao katong hingpit nga nahimong nahingpit pinaagi siyang pulong og sayang biyalaang espiritu. Kadus aman mahimong hingpit ang tao at ubangan sa Dios. Sa dihang ang tao pagabistihan na sa Dios. Iyan ang hatagan, diha sa iyang dagway. Kaya nga naman, unsa man ang dagway o naong sa Dios. Ang tao gisbuhat sama sa iyang dagway. Matod pa sa Episo, ang dagway sa Dios mao ang tinuod nga pagkat matarong o pagkabalaan. So dili ka mahimong maluwas kung dili tinuod ang imong pagkamatarong o pagkabalaan. Kung ang imong pagpagabalaan, balaan-balaan lang, dili ka pwede ni anak. Kung ang imong pag-alagad, nagtarong-tarong lang ka, or sa pulong nga nagtinarong, buot pasabot, dautan ka, kay nagtinarong na ka. Daghan ka ron, mga magwawali, mo declare nga kami, nagalagad, nagtinarong mi. Daghang nagtinarong, buot pasabot, dautan ka, kay nagtinarong ka. Ang kinahanglan sa Dios mao ang tinuod nga pagkamatarong. Mao nay angay nimo may baluan mga igsoon. Nagtinarong, nagpabuotan-buotan, mura na istorya. Nagpabuotan-buotan, nga nung nagpabuotan-buotan man ka, di man day na siya buotan, buangon day na siya. Sa binulanon pa. Ang pulong sa Dios may ison mo ang kanang tugan. Ang pulong sa Dios. Maugyod ka na. Kay og gaya magtinarong lang ka. Pakita ka sa mga tao nga nagtinarong ka. Buot pasabot ang imong kasing-kasing o ang imong hunahuna na sayod di mo uban sa Dios. Nga ang imong kasing-kasing dunot ka kay nagtinarong ka. Bakwion mo na atubangan sa Dios kung ikaw mamulong sa ingon ni anak. Kaya walay tao nga nagtinarong nga makasulod sa gingareya sa Dios. Tinuod nga pagkamatarong o pagkabalaan gayon. Nga mo ka na ang dagway sa Dios nga angay nato isulob. Unya karon, doon ay daghang mga pagmona nga daghang mga hiwi nga binuhatan kay ang imong pag-declare sa imong kaugalingon, sa imong pagpangalagad, dili tinuod nga pagkamatarong tungod kay nagtinarong na ka.
Una, sa bata pa, gihalad. Sa ikaduhang pamaagi, gibautismuhan, gibunyagan, ginganlan. Gipasaksihan pag mga Diyos-Diyos. Ninang o ninong. God-parent. God-mother o God-father. Wala diha ang pagkaputi. Wala diha ang pagkaputi mga igsoon. Diha pala nga bahin, wala na. Hagbong natatubangan sa Dios sa imong pagbuhat. Itugyan pang bata, ihalad gitugyan pang bata. Pero pag humagtugyan, nabay tugyan bawiot. Pulong tugyan hatag. Muni nga gikinahanglan na masabtan sa matag usa. Kinahanglan ato nang masabtan. Jadi ang pagsimba, kinahanglan kumayon tag mosimba ta sino? Atong simbahon ang Dios. Diha sa katahom o sa pagkabalaan. Ngano ang Dios mo kanagipangita kaniya. Nga ang iyang mga katawhan magasimba kaniya. Tungod kay siya ang takos nga pagasimbahon. Pero sa pamaagi sa imong pagsimba, imong gisayawan ang Dios. Tungod kay sa imong pagsimba, imong gidayeg ang Dios. Sayop ka. Kay ang pagsimba dili pinaaging awit. Ang pagsimba dili pinaaging sayo-sayo lukso-lukso. Singgit-singgit. Ang pagsimba mo ang pagyukbo sa Dios. Uban sa dako ug sa kinasingkasing nimong pagtahod kaniya. Mo ni mga igsuon nga ato kining pagabuhaton. Kung wala pa man nimo kini mabuhat, buhata ang angay nga pagabuhaton. Nagaingon ang verse, do what is right and good in the sight of the Lord. Buhata unsa ang insakto ug maayo diha sa pananaw sa Dios, diha sa tubangan sa Dios. Kay mao kana ang importante, mao kana ang imong obligasyon sa Dios nga angay nimong pagabuhaton. Ingon nga mao matagbo ang tinguha sa Dios alang sa usa ka tawo nga mag-aalagad kaniya. Dili lang sa pamaagi sa pagbayabaya sa iyang mga pulo. Bayabaya mo, buot pasabot, wala at tagig importansya. Tinawhanon nga pamaagi. Daghan mga pamaagi nga tinawhanon. Dili na mo tuo. Gani ang uban dili na mo tuo sa gasa sa Dios. Tungod kay ang simple makita sa Biblia. Kinsa may katumanan sa Biblia? Ha? Dili na mo tuo propesya. Ngano man kay ang simple propesya mao ang Biblia. Asa naman ang gasa nga pagkapropeta o wala na ay propesya? Kung dunay propesya dili na dawaton kay ang simple prophecy na sa Biblia. Dili ka magtotoo mga igsoon. Sa imo lang pulong dili ka na magtotoo. Ngano man? Adunay gasa ang Dios nga gipahimutan sa matag usa ka tawo. Amen. Kanang 5 ka gasa dili ka na mawala ni bisan kinsa. Kung naa kay usa duha, basta kay naa gyud ikaw ni anak. Kung ikaw mag-alagad sa Dios. Kay mao kana dala pa kana sa imong pagkatao. Bisan pag unsa ka kadautan sa imong pagkatao kaniadto,
apan sa imong pagalagad sa Dios duna gyud kay pinasahi nga gasa nga gikan sa Dios nga angay nimong pagabuhaton kay mo kanay imong katungdanan nga angay nimong pagabuhaton ingon nga mo'y imong katungdanan as nangalagad sa Dios. Mao na mga igsoon nga kinahanglan masabtan nato ang atong pagpangalagad sa Dios. Nga naman, kay kung wala ka kasabot, wala po ka kasabot kung unsa ang gisaad sa Dios alang kanimo. Mao ni nga daghan kayo nga angay hisgutan nga kinahanglan nga makurek ang atong pagbuhat og masibo sa balaang kasulatan. Kay mao kana ang ihimplo, mao kana ang gihatag nga pattern nga angay pagasundon. Kung mulapas ka sa pattern, dili na kay nagtagpi nimo na di na magkasibo. Kinahanglan nga haom sa pattern ang imong pagabuhaton kay kun imong itagpi kana way mulabaw bisan gamay. Kay ngano gisunod nimo ang pattern. Si Ginoong Hesus ang naghimog pattern kanadto. Gisunod kini sa mga apostoles. Og ang mga apostoles nag-awhag nga kita magasunod kanila kay sila nagsunod kang Ginoong Hesus. O dapay uban nga nadunggan ako, di ko musunod sa mga apostoles kay mga kasasala adto ko musunod ni Ginoong Hesus. Nagpaka-apostoles po siya ang kaugalingon. Mao ni mga igsoon nga daghan kaayo tungod kay sa garbo og tungod kay dili gusto siyang malapwan ang iyang kaalam nga iyang gihawiran siyang kaugalingon nga gusto siya mo'y mulabaw sa tanan. Usa kana kakinaya nga nabilong diha sa pagpagarbo sa kinabuhi. Mga butang nga ang gugma sa Dios wala diha niana. Unsang mga butang nga tulo nga ang gugma sa Dios wala diha kaniya. Unsa na nga sala? Panghibog sa mata, panghibog sa unod o garbo sa kinabuhi. Kung ang tao adunay kakayahan siya kaugalingon, kinahanglan magatahod, magarespeto na kaniya tungod kay dunan na siya kaya. Magpakita na kaniyang respeto. Mangayo na siya respeto. Dili pangayoon ang respeto mga igsoon. Alang sa tao nga dunay kaalam ug kabalo. Alang sa tao nga dunay maayong pamatasan. Ang respeto dili na siya pangayoon. Ang respeto gawi nimo na. Imo nang gawi nga imong mapakita sa mga katawhan. Kung ikaw walay respeto o magparespeto ka, matod pas uban nagpatahod ka na. Dili ingon ana ang mga Kristohanon. Kay ang Kristohanon mapainobsanon, malumo, maminaw sa katurunan. Muna ang kaalam nga gikan sa katasan. Kaalam nga gihatag sa Dios nga angay sundon dawaton sa mga alagad sa Dios. Og dili pinaagi sa imong kaalam nga imong nakutlo og imong nadungog og imong nakita sama sa didto sa mga tawo nga walay Dios ug wala mag-alagad sa Dios. Ug imong sundon ug imong ipasunod sa mga tawo nga nag-alagad sa Dios. Gidaog nimo ang pagkamatarong diya sa pagkadakutan. Dili na maayo. Mao ni mga igsoon, kinahanglan nga atong utruhon ang atong kinayang hiwi ug atong ipasibo sa pulong sa Dios, sa mga kinayahan sa Dios. Aduna tay pattern nga nag-ingon sa Apostol Pedro, kung na ikaw nakulangan niini ikaw buta og igo ra ka nakita sa duol.
O nakahilimot na kani ka nga nahinluan na ang imong mga karaang sala. Unsa ka na ang mga kinaya, adunay 8 ka kinayahan or Diyos nung kinaya. Nga angay nato igpahiluna ug atong iaplikar sa atong kinabuhi. Nga mo kanay atong gamiton sa adlaw-adlaw natong kinabuhi, pag kinabuhi. Ingon nga nag-alagad sa Dios. Kay nag-ingon dito, kung ikaw nakulangan, hap ka. Igo ra ka makakita sa dool, di ka klaros layo. Nearsighted. Unya nahimo kang sa giang ulyanin, hingalim tanong tungod kay nakalimot na ka nga ikaw nahugasan na ang imong karaang sala. Pasabot nga nakalimot ka nga nahugasan na imong karaang sala, nagbuhat gyapon kas mga bawdaw-tang buhat. Daghan ka na karon ning atong kapanahonan nga nagdala sa panagway sa tinuhan apan nagapanghimakak sa gahom. Yan. Ang sugo sa Biblia, likayan ka ng mga taon. Likayan. Nga naman, aron mo bati sila sa kaulaw. Nagpahimo, nagpatawag. Ngayon nga manggialamon. Pero wala man nagpakabot. Wala man nagpakabot sa kahibalo sa kamaturan. Nga naman. Kanunay na nagtuon. Nganong kanunay na nagtuon. Bisan unsa unog tuon. Dili gayud makabot ang kahibalo sa kamaturan. Buot pasabot. Layo ang Dios nila kay ang kamaturan mo ang Dios. Sakit niya pulong pero kinahanglan angay natong masayran. Kinahanglan nga angay nato mahibaluan. Ngano man tungod kay naninguha ka o naninguha kitang tanan sa gisaad sa Dios o kanang mga kinaya o mga binuhatana, wala ka na ilha sa Dios. Muni nga atong hatagan og dakong pagtagad ang atong pagpangabudlay di sa Dios. Ngano man kay kining atong pagpangabudlay dili na ni mabalik kung abot sa rapture, inagbalik sa Dios. Dili ka madala, dili na yun na mo mabalik. Ang mahibilin yun. Ang madala. Mao ni mga ison, mao na niingon sa Apostol Pedro. Busa, imuha sa labi pa bagayon nga masiguro ang imong pagkatinawag o pagkapinili. Kay kung imong buhaton kini, dili gayon ikaw mahulog. Pero pirme kang nagbuhat nga sukwahi sa kasulatan. Nagsige ng Hesus mismo ang nagpahibalo nimo. O gipasidan-an kapandaan ni Ginoong Hesus. Ibutang na lang sa imong personal nga kinabuhi. Nga kawang lamang ang imong pagsimba ngadto sa Dios sanglit sa imong pagpanudlo. Ilang pagpanudlo, ilang ipakadoktrina ang mga kalagdaan nga nimong tao. Og nagayon siya nga dili tanan nagatawag kanako Ginoo makasulod sa gingharian sa langit kun dili kadto lamang nagatuman sa kabubuton sa Ama nga nasa langit. Bot pasabot kadtong nagatuman si ang tibuok nga katungdanan nga mao ang pagkahadlok sa Dios ug ang pagbantay sa tibuok kasuguan. Mo ni mga igsoon nga ang kaalam nga gikan sa Dios mao ang putli una sa balat. Aron kang mamahingpit dawata ang katudluanan sa pulong sa Dios. Diha sa balang kasulatan. Dawata ang pagbadlong pinaagi sa pulong sa Dios. Gawata ang pagpagnulid pinaagi sa pulong sa Dios. O dawata ang pagmatuto pinaagi sa pulong sa Dios. Aron kang mamahingpit og masinangkapan og maggamit ka sa Dios sa tanang maayong bulaton. Buot pasabot, wala na diha ang dautan nga tinguha. Wala na diha ang mga dautang buhat. Pero kung nagyapon nimo ng dautang mga buhat, dili ka anak sa Dios.
Mao ni mga igsoon, dalaygon ang Dios ning kagabi. Kini usa ka pagpaalinggat alang sa matag usa. Usa kini nga kinahanglan nga magasusi ang matag usa kung unsa ang imong estado diha sa atubangan sa Dios. Susiha karon mga igsoon. Susiha ang imong kaugalingon ug unsa ang estado. Nasayod ka kung unsa ang imong kaugalingon karon atubangan sa Dios. Re-recall ang tanan nimong mga maayong buhat ug i-recall ang tanan nimong mga failure. Og ang imong recent nga kinayahan karon, i-recall mga igsoon kung unsa ang imong kinaya og unsa ang imong relasyon sa Dios karon. Og unsa ang imong estado. Naa pa ba ang Dios kanimo? Mao ning kagabion mga igsoon. Giauhag ang matag usa nga nag-ingon ang pulong sa Dios, panlimbasugi ang imong kaugalingon kaluwasan uban sa pagkahadlok ug pagpurong. Ngano man panlimbasugan man tungod kay nag-ingon sa Apostol Pedro, lisod man ganing maluwas ang mga mataron. Unsa pa kay dangatan sa mga dili Dios ng nagkasasala. Kung ikaw anaa ni anang duha, himua karon ang pagpasiguli ngadto sa Dios. Himua karon nga ikaw mo surrender ngadto sa Dios. Saari ang Dios nga mubuhat kana sa iyang kabubuton. Saari ang Dios nga moalagad kana kaniya karon. Tungod kay walay laing ikagarantiya aron nga ang tao maluwas o walay laing nagtanyag nga ang tao maluwas ug nagtanyag og kinabuhi nga walay katapusan. Ang Dios sa mga igsoon. Busa ang Dios may himuong pakigsaan. Ay ang pakigsaan sa tao. Kay ang tao subject sa tanang mga kasaypanan. Mo ni kagabion mga igsoon. Mao kini ang pulong sa Dios nga gipadapat o gipaabot diha kanimo karon. Mao kana ang pulong sa Dios nga nagahatag kanimo sa kagawasan. Kay ang pulong sa Dios mo ang kamatuoran. Og ang Dios mao gayud ang kamatuoran. Ka kung ikaw magabuhat o magasunod, sibo ug subay siya gabubuton, makaangkon ka sa iyang isa. Dalaygon ang Dios ning kagabion mga igsoon. Og mapasalamaton ako dako sa atong buhi nga Dios tungod kay siya nagahatag sa mga pulong alang sa paghagit sa matag usa, sa pagpaningkamot, sa imong pagkatinawag o pagkapinili. Usa kini ka challenge nga gihatag sa Dios kanato karon. Og kun imo man kining asabton nga lain og dili maayo, alang kanimo ang pulong sa Dios imong gi-reject mga igsoon. So, ning kagabion, dawata ang pulong sa Dios. Kinahanglan ang malumo nga kasing-kasing ug mapanyugsanon nga espiritu. Gikinahanglan sa Dios nga ikaw mo admit sa imong mga saypanan o ikaw mo duol sa Dios kung magpasikuli. Magampo kita ama na mo nga langit kung dalaygon ka sa ulay katapusan. Lord, salamat Ginoo nga din ikaw nagapanalangin nga nagapadangat sa imong mga pulong o nagpadala sa imong pulong ning kagabion amahan ingon nga usa ka pagtudlo alang sa matag usa. Ingon nga nag-warning ka amahan nga naghatag sa pagpasidaan nga ang matag usa kinahanglan nga magabuhat sumala gayud sa imong kabubuton, nga sibo sa imong kabubuton ug sibo gayud sa kasulatan. Kay ang matag usa kanamo Ginoo, kinahanglan nga amo gayong maangkon ang imong saad nga mong kaluwasan alang kanamo. Og dalaygon kagad nga magatabang sa matag usa kanamo karon. Himua ang imong gahom, ang balang espiritu ipalihok mo sa matag usa kanamo. Ang pagkamainom mapainugsanon diha sa matag usa kanamo, ipabati mo sa among kinabuhi man. Nga din ikaw gayud Lord ang nagatawag ka namo og dili tinawag pinaagis tao kundi pinaagi kanimo. Dalaygon kaning kagabion amahan og salamat nga ikaw magapanalangin sa tanang mga tao nga nagapatalingog sa imong pulong, nagapamati og nagadawat og nagakinabuhi.
Salamat ning kagabi naman ug dalaygon ka sa ulo katapusan. Sa ngalan ni Ginoong Kristo na aming bugtong nagmamahal. Amen. Dalaygon ang Dios ning kagabi. Mapasalamaton ako sa Dios tungod sa nining mong kahigayunan mga igsoon nga nagahatag kanato sa maong panahon o sa pipila ka mga gutyo nga kita nagahisgot sa pulong sa Dios nga makahatag nato dakong kaayuhan sa atong kinabuhi nga kita magahatag og sukli alang sa atong pagbukti sa alang sa pagtubos sa atong Dios. Dinhi kanato buktian nato sa atong pagkamasinugtanon sa pulong sa Dios aron maangkon usab nato ang benefits nga gikan sa Dios nga gitagana alang kanato. Busa ni kagabion mga ison, mapasalamaton ako kaninyo sab nga kamo nakig-uban kanako atong programa nga nagahisgot kita sa pulong sa Dios. Nga kini ang atong programa nga nagawluhan the Word of Truth, ang pulong sa kanaturan. So, ugma po mga ison, sa samang takna, ako makig-uban ng sab kaninyo. O mag-invitar kaninyo nga magkigduyog kanako sa paghisgot sa pulong sa Dios. O din kagabion, ako magapadamilit kaninyo kining inyong higala o igsoon si Brother Dandan Lacerna nga magaingon kaninyo. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Daghang salamat.